Klaro na mabisya di ay sige pamalibad. Pilang ko kabalik dire. Tulo no kabalik sigog balibara niyo. Kasal na ko ugma di pagig mo mutupi. Tagot ang buwaga mo. Hindi mo ba malibad go tuga mo kung kuan ang barbershop di mo manupi di ay. Didi man gudong kay giingnan naman gud kadong nga kanang barbero diri naanay gipamati dili na siya poy digdiinan nga trabaho. Tuga mo pa manupi di ay malibad mo customer. Apoy di ninyo kapilang ko balik sayunan mo. Sayunan mo layo ito ang lugar. Layo kay mo lugar sige mo balibad kapilang ko balik katulo na. Na may laing ko andong na may laing barbershop pwede raman po ka magpatupi didto. Wala dili man ni pinugsanay. Sanay ba oy? Suki ko din inyo kung balibaran. Apoy yung mga tawana mo. Kapila ko gabalik dire. Dili mo ganahan mo tupi nako. Kapila ko gakuan dire. Pila ko gabalik katulo. Binuangin niyo. Yawa. Sige dong, pag wild gid dinha dong kay naka-video ra ba jud ka dong. Lagot mo diya. Lagot to ganihar ko si kulat diya nahiman-himan balibaran ni ko niya. Yawa mo diya. Sige gyud, kay givideohan ra ba tika. Sige dong, ayuha gyud dong ha kay bisag asa ra ba ta magpang-abot dong, pwede ra ba kay naa ka sa among puder ay tan-awan niya. Kami customer always right me dili mig pila ko balik wala ko ni tupihi. Amo ko niyo buanga mo. Naman gud untay daghang barbershop gud. Pwede ra man kang adto ka manupi didto. Barbershop. Diri man ko ganahan. Ano patupihan ko muglaing nga barbershop? O pwede ra po dug ganahan kang maghulat di maghulat ka dili ka kay magpasuko-suko ka dinha. Ano, kung kasal na ko ugma niyo kung di ko niyo ko anon. Kasal na ko ugma di ko niyo. Dawaton og patupi diha. Kapila ko gabalik katulo na. Nay daghang barbershop o nay barbershop dito sa Manlapay nasa Dumanhog adto na lang ka dito di ka kay magpasuko-suko ka dinha. Asam ko patupi daghan magha. Asam ko patupihon niyo daghan magha barbershop dito. Atos Manlapay ka patupi atong unahan na apod, Dumanhog na apod. Kasar makani mo ugma dili ka maghagis-hagis diri kay madaot baya ka ana gyud. Ya suki mo ko diri be. Ari mo ko diri magpatupihan gyud. Ay bisan pag suki ka sige na dong adto na lang ka dito dong kay natingalig madaot unya ka dong. Doko. Kay givideohan ra ba ti ka dong gikan pas imong pagsugod ga video ra ba jud ko nimo. Ari ko magpatupihan diri. Wa mo kabalo ari ko magpatupihan. Yang ano niyo kung balibaran kapila na ko gabalik katulo na ko. Ay di maghulat ka, dili ka magpabalik-balik, maghulat ka bisag ano sige dong unsa may gusto nimo. Lakaw na lang ka dito, patupi na lang kaglain kay tingalig asa ta magpangabot basig ipapulis ti karon. Tawag kog pulis. Pulis. Amo mga konsihal akong kaliwat dong. Ay bisan pag konsehal kay wala man jud kay katungod kay ikaw man jud nang hagis na naa ka diri sa mo ang poder, naapay CCTV. Sige, unsa pa? O dili patupi na lang o tagaan ti kag kwarta dali patupi na lang dito sa lain dali. Asam ko patupi nga, ari mo ko diri magpatupi. Ah dito sunahan o patupi na lang ka o. Nago trap. Pila na? Kay basig madaot pa ka 100 ang tupi 70 ra. Wala mo gaingon dayon gud nga atoro ko patupi sa lain di ay. Wala mo pila ni 100 ni. Oh 170 ra napakay 30 naong makagkwarta dungoy. Wala. Kasi na kwarta atom ko patupiyon mo sa lain. Mao gani ikaw na gani tagan ikaw pay nagwild din na ikaw pay gitaga ag kwarta o asa pa ka ana. Ato na gani ko. O lakaw na. Salamat. Salamat. Ato na ko. Kani ra man day lugay kay mo ingon og kuan ato sa lain patupi. Dagot ra mo ha. Di atay ka. Oh,